Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. So, mayong adlaw sa tanang katawhan sa Usamis o ingon man sa katawhan sa Misamis Occidental. Una og labaw sa tanan, akong pasalamatan katong kapid-an ka mga texters nga nagpadala sa ilahang mga mensahe sa pagdaig sa akong programa o ingon man niadtong mga baser na naway nandaot. Pasalamat lang gihapon ko ninyo kay nagpasabot nga nagsunod gihapon mo sa ako ang programa. Nada mga subscriber. O ginaot usab unta nga sa inyong padayon nga pagtan-aw taliwala sa inyong pagsaway makatunan ninyo ang kamatuoran nga magdala niyo sa dalan sa katarong. Niadto pong mga nanghulga, salamat lang po gihapon ko ninyo. Pero ako lang hangyo ninyo nga padayon lang tan-aw sa akong tulumanon para inyo yung masabtan kung unsa ka tinuod ang mga butang akong giyagyag para sa katawhang usamisnon o misamisnon. Ang atong batakang balaod wala lamang maglatid sa kapid-an nato ka mga katungod sama ka nang gitawag nila freedom of expression, freedom of assembly, the right to the equal protection of the law. Wala lang maglatid niya na ang atong batakang balaod naglasted usab sa kanang gitawag og human relation, tawhanong relasyon sa atong isig katao. Gani kung wala ko masayo sa article 19 Civil Code of the Philippines nag-ingon nga every person must in the exercise of his rights and in the performance of his duties act with justice, give due diligence to everyone, give his due to everyone, and observe honesty and good faith. Buti pasabot nga ang matag tao sa iyahang paggamit sa iyahang katungod o pagtuman niya sa iyahang katungdanan, kinahanglan nga batunan niya ang makiangayon, pagrespeto o matinud-anon o walay sa limbo nga paggamit sa iyahang katungod o pagtuman sa iyahang responsibilidad. Baguhay pa lang dinhi sa dakbayan sa Usamis, nakabaton tao ko sa kan senaryo nga makapasubo in the sense nga ang atong protector, those people who are assigned to protect and to serve the people, napasakaan og sumbong sa atong city council, pinanguluhan sa atong majority floor leader nga si Attorney Mars Tapayan. Sa laktod nga pagkasulti, ang chief of police nato dinhi karon sa dakbayan sa Usamis, ingon man ang iyahang deputy chief of police, gipasakaan og sumbong tungod sa ilahang kapakyasan sa gitawag og failure or refusal to enforce the law. Pero dili kayo ta mo tuki niya na
kay naglakaw pa man o wala tay katungod nga mutuki kay wa man ta kabalo kung unsay posible nga dangatan niini ngadto sa taas. Pero kini nga klase sa tanan-aon naghatag ni og kabalaka sa katawhan tungod kay ang ilahang gilauman nga mga tao nga muprotektar nila mo may nagdumili hinuon pag-impusar sa balaod. Kinumduman nga sa milabayng mga katuigan gumikan sa mainiton nga kooperasyon sa katawhan ang drug dinhi sa dakbayan sa Osamis. Ang problema sa droga dinhi sa dakbayan sa Osamis ug ingon man sa entero Misamis Occidental nabungkag ug ingon man lakip sab nini pagkabungkag ang mga syndicated crimes. So kini gumikan sa hiniusa nga kooperasyon sa katawhan. Kung magpadayon ni nga ingon ani nga senaryo nga atong makita karon makahatag ni kabalaka kay ang atong katawhan mubati og pagduha-duha. Karon atong balikan ang mahitungod aning human relation, tawhanon nga pagkigdait o relasyon nato sa atong isikataw. Akong usbon nga ang atong balaod nagmandar o nagpadayag nga every person must in the performance of his rights in the exercise of his rights and in the performance of his duties act with justice and give due to everyone and observe honesty and good faith. Ngatong mga milabayng mga simana nahisgutan ang pagpadala og nahimong sentro sa tabi-tabi dili lamang sa tapok-tapok sa katawhan apan bisan sa nagkalain-laing social media platforms. Katong sulat nga gipadangat sa atong halangdong gobernador ngadto sa opisina sa presidente ug laing police report nga gipadangat ngadto sa PNP hierarchy sa atong kapulisan sa Manila din ilahang giakusar si Congressman Henry A. Suaminal uban sa iyahang anak ug mga kaubanan sa Team Asinso nga mga narko nga dunay mga private army groups, private armed group o kurakot dayon mga mastermind sa mga illegal nga mga kalihukan ug sugal dinhi sa probinsya o dakbayan sa Osamis ug gitumbok nga mao'y mastermind sa kamatayon ni Piskal Marabi, Jeronimo Marabi o ni Judge Pintak o pagkasamad ni pagkaangol o pagkasamad ni Piskal Biduya o ingon man usab ang plano kuno nga pagpatay ni Bubong Navarro nga kanhi kapitan sa barangay Labo sakop ng dakbayan sa Osamis. Kining mga akusasyon nahimo o kining maong report nagama nga dili verified. Ang bot ipasabot og verified, walay kauban nga mga ebidensya o kamatuoran nga gilabay o gibato batok nila ni Congressman Henry Suaminal uban siyang anak nga si Mayor Ando ug ang tanang mga kaubanan nga mga lidere sa Team Asinso Misamis Occidental. Atong tukion kining mahitungod sa kanang aligasyon nga mga narco-politicians. Kung tinuod nga narco-politician ni sila, labi na gyud si Congressman Henry A. Suaminal. Kay numduman nga sa kampanya sa atong halangdon nga presidente, daghan ang nangabilanggo, daghan ang nakabsan og kinabuhi. Walay pili. Maordinaryong tao, bisan mga public servants nga nalambigit sa illegal nga droga, nangamatay. Ang ubang gipasakaan og sumbong naa karon sa bilangguan. Apan ngano nga hantod karon si Congressman Henry A. Suaminal kung tinuod manggali nga narko sumala sa aligasyon nga agiingon. Mo-graduate naman lang gali ni siyang pagka-congressman apan walay bisan usa nga mga sumbong
nga nagtumbok kaniya nga usa siya ka narco politician. Kung kato na report, so dili to verified nga report, motong nawala lang. So dili kumpirmado nga report, then na-verify nga dili tinod, so katong pagkahiskot siya ngalan nga narco politician, tipik og kabahin kato sa mga investigasyon nga gimo. Dayon na matudan, walay kamaturan, hinungdan nga ang isyu may tungod sa aligasyon nga siya narco nawala. Kining giingon po nga pagkakurakot. Matod pa sa tigpamaba sa pikas nga sa listahan ni Miljika karon midagan og senador nga kanhi mo'y president secretary sa Presidential Commission on Graft and Corruption. Nahisgutan ang ngalan ni Congressman Henry Iswaminal nga kurakot. Apan sama sa gihapon, subject for investigation. Gi-verify ang mong report o sa pag-verify sa report nga walay kamaturan mo nawala ang isyo. Mo na klaro nga pagkaistorya. So dili ang ngayan nga sa kanunay tukbilon o tukion nga siya narco-politician, nga siya kurakot. Kay kung kurakot ba, kini mga pundo nga iyang nadawat karon nga 3,712,224,000. Dili ni mabadawat niya o dili ni madungagan para mahuman ang mga proyekto nga angay humanon karong tuiga ubos sa iyang pagdumala. Munay klaro nga pagkaistorya. So hinaut pangalagad usa ka tawo nga
mahilig og intriga, mabutang-butangon, magpakaron ingnon, pastilan. Unsaon na lang kung ang atong probinsya makabaton og leader nga sama nini. So kining tanan nga akong hisgutan, tipik ni og unod sa mga sulat nga ilahang nakuha gikan sa ilahang mga higala nga wala moto og di moto nga ing ana nga klase ang pagkatao ni Congressman Henry S. Waminal. Ato ning hisgutan. Ang katawhang usamisnon ug misamisnon deserves the best. Mo nang mamili gyud ta og best. Unsay buti pa sa built og best? Mayon tag best, maayo labing maayo. Nagkinahanglan tag usa ka maayo nga kandidato nga tinud-anay nga mga lagad sa katawhan usamisnon ug misamisnon. Nagkinahanglan tag usa ka kandidato nga tarong, usa ka kandidato nga ang mga saad wala lamang diha sa tumoy sa iyang baba og dila apan diha sa iyang kasing-kasing na sulat kay makalaom ta og usa ka kandidato nga malagaron ug matinud-anon sa katawhan. Atong hisgutan kining mga mihuras nga nahitabo sa segundo distrito. Sa tinuod lang, it is only Congressman Henry S. Waminal, with all due respect sa milabayng mga congressman, nga nakahimo sa labi-labi kadaghan nga mga proyekto sa segundo distrito gikan sa Don Victoriano, Bonifacio, Tanggob, Usamis, Clarin, Tudela ug Sinakaban. Labi-labi kadaghan nga mga proyekto. Pagmatuod nga siya nagtuman ug matinud-anon sa iyahang pagpanerbisyo. Walay nakahimo pa ni sukad. Tungod nini, naingganyo ang tanang mga local government unit nga mga leader nga mopalandong sa Team Asinso ilang tabangan nga mahimong gobernador si Congressman Henry S. Waminal o gingon man si Congressman Ando nga si Mayor Ando nga mahimong congressman sa segundo distrito, uban ni Jason Almonte nga mahimong congressman pud sa first district aron dunay pa nagtambayayong nilang tulo aron sigurado nga ang tibok probinsya sa Misamis Occidental makabaton og klaro og hayag nga kaugmaon. Matod pa sa tigpamaba sa pikas, madlok man tag mga leader, mga kapitanes, dili man mga leader o mga kapitanes ang makapadaog sa tao sa usa ka kandidato, katawhan man. Mao na iyahang istorya. So ato ning ag-agon sama sa usa ka kahoy. Ang leader usa ka kahoy nga may gamot kansang mga sanga mo nang iyahang katawhan. So ang katawhan misalig sa maong punuan. So dili ka makaingon nga leader ra kung asa ang leader na say mga tao, kung asa ang leader uban niya ang iyahang mga ginsakpan. So imagine nimo sa latest survey sa akong kahibalo 60-20. Sus kalayo tinuod. So dili angay nimo nga ikaminos nga mga leader tungod kay kining mga leader, kining mga kapitanes wala na mahimo nga mga kapitan, wala na mahimo nga mga mayor, wala na sila mahimo nga mga konsihal kung walay mga tao nga nagmahal nila ug mibuto nila para mahimo silang ingon ana karon.
balik gabi karon usa ka oras 20 minutos moabot na kung asa sila padulong, labi na umulugsong padung sa syudad. So ingana ka konbinente. Mingon nga dili kinahanglanon mga sakyanan nga gipanghatag sa kabaranggayan sa 51 ka barangay sa Dakbayan sa Usami. So say wala kinahanglan. Kana day maghakot-hakot kag mga pasyente. Alang-alang imo nang iguyod og krumata. Sayon ra kayo kay gawas nga simentado ang dalan na ay gwapong sakyanan. Ang pasyente nga imbis mabugtuan o ginhawa doon na pay dakong tsansa nga mabuhi kay dali ra kayo ang pag-abot sa hospital. So ayaw ibilitol kining mga proyekto nga nahimo ni Mayor Ando kay sa labing tinuod lang kining mga proyekto ahon nga maugyoy pagsugod sa pandemya. Nakita bagod nato kini sila sa panahon sa pandemya nga nanuroy sa atong kabaranggayan, nanuroy sa mga lungsod, sa mga syudad aron paghatag sa ilang suporta ug tabang sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod ug kawadon gumikan sa coronavirus o COVID-19. Kanusa lang ni sila nahimong maayo. Karon lang nga duol na ang eleksyon. Ang kamayo sa tao dili na to maila diha lamang sa pulong, kung dili diha sa buhat nga iyahang gihimo ug sa iyahang pakigdait sa katawhan nga iyahang yalagaran. Kung ingon sila nga gimahal nila o giatiman nila pananglit ang dakbayan, ang katawhan sa tanggob ug ang dakbayan sa tanggob, ang pangutana, nganong 29 diha-diha ka mga barangay kap
Memoryado niya tanang mga kadalanan,
walay kausaban nga makita nimo nga klaro. Gawas anang building nga gitukod di Congressman Henry Iswaminal nga terminal building. Unya wa magamit nang sa ubos kay gipamantiran, nagmantiner lang atong init kayong sin atok. Unya mo'y gusto ni Congressman Henry Iswaminal nga ngabiton tong terminal building ang ibabaw hotel. Wala ipagamit. Sukwahi sa gustong mahitabo ni Congressman Henry Iswaminal para ang katawhan hamugaway ang mga pasayro, hamugaway nga magkulat sa mga sakyanan nga ilahang sakyan. Tuwa, bisag inyong tanaw na tuwa, nagmantinir atong sin atok nga init kayo. Unya gitukod no ang tapad ato taas nga building. Nga terminal building, dayon hotel lang sa ibabaw. Ang dito sa ubos dapat mautuntay terminal passenger. Hulatanan sa mga pasayro nga muhulat o sakyanan nga ilang sakyan apan wala ipagamit. Usab na ka maayo nga pagdumala sa katawhan sa tangkob. Usa ka pangutana nga hantod karon nagpabilin nga walay tubag, mao ni. Sulod sa 30 ka tuig nga inyong pagdumala, asa naman ang pundo na paingon? Nga kanang mga pundo sa project diha, pundo man na nga hinaguan ni Congressman Henry Iswaminal. Kalar kwarta man na sa gobyerno, dili man na kwarta sa sinanduloy nga inyong gigamit. Nakahatag ba mo og usay hantod karon? Gilikoy-likoy lang gihapon. So, hinautunta nga sa atong pagpangalagad, mangalagad ta nga matinud-anon. Kay kining atong binuhatan mo ni muhukom kung nahimo batang maayong tao ug tarong. So, sa tanang mga public servant, na ako'y gustong minsay nga ipabot. In the conduct of your duty, always do those things that ought to be done. To compromise is to be a coward, and cowards die 1,000 times before their deeds. Your conscience will torment you forever, even if you will take the wrong path only once during your government service. Kung sa imong pagtuman sa imong katungdanan, buhata ang gituan nimo nga angay buhaton, ayaw pag-compromise, ayaw ibutang og way kasiguruan o way klaro ang imong pagpangutandan, kay nahimo ning usa kapag mantala nga tinalawan, ug ang mga talawan mamatay kalibo kahigayon bisan wala pa sila mamatay.
Unya ang imuhang konsensya mo tulisok nimo hangtod sa kahangturan. Bisan sa usa ka higayon nga imong sayop nga mahimo sa panahon sa imong pagpangalagad sa katilingban ug katawhang Pilipinon. So hinaut unta nga kining mga butang nga akong gisulti karon katawhang usamisnon o misamisnon. Akita ninyo ang kamaturan. Nga hangtod karon lig-on kayo ug nagpadayon paghihapon ang kaatbang sa Team Asinso usamis paggama-gama og mga istorya nga walay kamatuoran kay wala man sila'y ikaatbang nga mga konkreto nga mga proyekto nga ilang ikapanghinambok. Hangtod karon ilang gihapon gipadayon og gisakyan ang mga istorya nga dili verified gamit og himong basihan ng mga lain-laing social media platforms. So kining tanan usa ka paglapas sa atong tawhanon nga pakigdait nga gihukman nato ang tao nga walay respeto, walay due process of law. So hinaut unta nga kining inyong alagad nga nahimo nga gitawag nga tulay sa kahusay ug kalinay magpadayon maghatag kaninyo sa kamatuoran nga mo'y mugiya kanato kanunay sa dalan sa katarong. So daghan kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niadtong mga tao nga manawag nako, mutiks nako nga nagsuporta og biday. Salamat kay ninyo. Niadtong mga tao nga dili magyan nato sila mapalipay, magpasalamat lang gihapon ko ninyo nga nagsunod mo sa akong programa bisan sa inyong mga pagsaway o nang hinaot ko nga ang mga kamaturan nga akong iladlad magiya kaninyo sa dalan sa katarong ning umaabot nga eleksyon nga makapangita mo makapanghukom mo nga si Congressman Henry Iswaminal, si Mayor Ando, si Mayor Indy ug ang tanang mga lideres ubos sa Team Asinso Misamis Occidental mo'y angay natong butuhan kay sila mo'y tinud-anay nga maghatag og kaayuhan, kauswagan sa probinsya sa Misamis Occidental. Hangtod sa sunod higayon og maayong adlaw, hinaot nga sa kununay ang Dios magauban kanato. Daghang salamat og maayong adlaw kaninyong tanan. Shalom and Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkap-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga issue, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.